Sal! May katiman! May daday. Agtugaw ka man, dati damagit kanyam. Agpudno ka Daday. Si katinangalay ijay 500 nga dadya pantalong ka Ana daday, madi ka mangag. Unak, agpudno ka. Si katinangalay dijay 5 gasaut nga dadya ti pantalon ka adya nabatik di kalman. Ana daday, madi ka mangag. Nya, ay apo nagsulot ka mo nga ubeng unak, agpudno ka. Si kaya tinangala DJ 500 nga dadyan ti pantalong ka adya nabatik di kalman diyan ti pagmurangan. Ana daday, madi ka talaga mangag. Ay na, apo nagsulot mo tayo nga ubingay. Kaya mo daday ag sinukat ta, kadasam met iti pistap. Nya, sige ka raw, sigsinukat na to, si kamot nagdamag kanyak. Sige, tistingam. Sino adi ka angkas mo nga babae, idi kalman daday. Kung napananyaw. Nya di ko nam anak, madi ka nga mangag. Sino adi ka angkas mo nga babae, idi kalman daday. Kung napananyaw. Nya di ko nam anak, talaga nga madi ka nga mangag, nalabo nga talaga dito, ilito man. Sino daday adi ka angkas mo nga babae, idi kalman daday. Kung napananyaw. Talaga nga nalabo nga pwesto anak, talaga nga madi ka nga mangag niya di bagbagam. Sino adi ka angkas mo nga babae, idi kalman daday. Kung napananyaw. Awan talaga, madi ka nga talaga nga mangag anak. Talaga nga makapatulong sa mo dito nga pwesto. Alam lang dati na anak. Kwarta, hanggang meriendan. A few moments later. Salat! Dahil tati paglaingam at ang cellphone. Napay dagiti test mo, exam mo ta, nagbababa, puro bagsak. Taman ata ni 5/20. Sa ano data ni 10/30. Ampay ta bagsak ka. Gaputi absent, mama. Nga gaputi absent. Kinanayon ka mga mapmapan di eskwelaan ay dagdagas ka nga ni dadem. Ikan nakapay ta allowance mo. Kasi ano kung mga irason mo dahil ta absent. Agkat-kating classes kaya. Magdimot na, mama. Ampay nga nga kasta ti score mo ni. Napungatal talaga ti absent, mama. Absent di kaabay ko. Maya man na dito nga duwa. Kaya, At ang cellphone tube ubrain nyo. dalang ko buyain me. Sige, kasta panpanuyuyang nga cellphone ta anak mo. Nagbabagsak na garodon. Bagbagamang ki di ta timawag man ni maestro na tatay. Pay manay. Damagamis mo na Ang tanda ka naman Kaya nagunga man ni Maestro yan. Sinurot ko lang mo din bagana dati. Sinurot ko dyan bagana nga. Kung sinurot mo dyan bagana, di ang pangay kumata nagungait. Ang payaan niya ti yung bagana ya. Imbagana dati nga. O, class, imagine nyo nga milyonaryo kayo. Tapos, isurat nyo, may isang nga papel, adi ar-aramidin nyo. Kay, han mo man siguro nga sinurutan, da dyan baganan. Aman mo't dati. Aman mo't nga. Di kwan ka, bigla mo't lata nga, umasidag ka niya ko. Tapos ka, dinamag na. Nga, ampay Excel mo, di ka magsursurat. Di ka man nga nagsuratan. Gusto mo, di inaramid ko daday. Tumot nga. Tas kimbaga kin ni Sir Daday nga, aguray lang sir, taur-uraya di sekretariat. Yeah. Isumat imagine ko daday, nga dati sekretariat, taga-surat ko, milyonaryo ak daday.